kinabuhi nakalas apan sa kaluwasan ng pagyas. Karon ang adlaw sa kaluwasan, apan ang ugma mao'y kapakyasan. Kinabuhi daw ay siguro, apan na kamatayon sigurado. Karon ang adlaw sa kaluwasan, apan ang ugma mao'y kapakyasan. Kinabuhi daw ay siguro, apan na kamatayon sigurado. Sa ikaduhang Korinto, Kapitulo 5, ang tanan mo atuban sa ukmanan ni Kristo, tanang binuhatan, maayog daw ta, kitang tanan iyang pagahugman. Karon ang adlaw sa kaluwasan, apan ang ugma mao'y kapakyasan. Kinabuhi daw ay siguro, apan na kamatayon sigurado. Kinabuhi daw ay siguro, apan na kamatayon sigurado. Apan na kamatayon sigurado. Sa mangandam ka, igsoon bisan kung ang balaan nga kasulatan gitugas sa katawhan, aron mahibalo sa sugo sa Ginoo. Sa hapit na siya mukayag sa langit, tinun-an gisugo niya. Panlakaw kamo, isang yawang tulong ko, karon atuwa siya dito sa kalangitan. Nagandamo puloy-an sa tanan nga balaan, ug mubalik siya dinhi sa kalibutan. Kuhaon ug lalinon ang nagtuman. Bisan tamayong tao, di ay biyayon sa tanan nga katawhan. Ang pahiyom sa Dios ato nga palabihon, daghang kalisdanan atong hingsugatan, apan siya magauban hangtod sa katapusan. Sa
sa kapanahunan. Karon atuwa siya dito sa kalangitan, naganda mo puloyan sa tanan nga balaan. Og mubalik siya dinhi sa kalibutan, kuha ulo lalinon ang nagtuman. Naganda mo puloyan sa tanan nga balaan. Og mubalik siya dinhi sa kalibutan, kuha ulo lalinon ang nagtuman. Usa tumanunta ang tanang sugod niya samtang may panahon pa. Ato nga isang yaw ang kaluwasan niya, hapit na hukman ang kalibutan ta magpadasigon kita. Aron di panilngan sa dugo sa katawhan, karon atuwa siya dito sa kalangitan, naganda tanan nga balaan. Og mubalik siya dinhi sa kalibutan, kuha ulo lalinon ang nagtuman. Og mubalik siya dinhi sa kalibutan, kuha ulo lalinon ang nagtuman. Kumusta? May gabi kanyang tanan kamo nagapamati niini nga programa Jesus is Our Hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyong mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is Our Hope, usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumpletong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay mga higala, mag-ampo kita. Dalaygon ka nga Diyos sa walay katapusan. Salamat nga hangtod ni ining mga takna. Bisan pa sa mga kakulian, pero padayon paghapon ang mga pulong sa kaluwasan nga masabod sa kanginan, mapaabot sa idulongog sa mga nagapaminaw. Tuguti nga imong panalanginan kini nga programa o kining estasyon nga mahimo kining instrumento sa pagdala og daghang mga kalag diha sa imong tiilan. Panalangini karon ang naa sa ilang mga puloy-anan nga nagapaminaw ni ini nga programa. Ikaw maghatag kanila og lamdag sa ilang mga salabutan, ang imong pulong ilang mahangpan. Ginapangayo namo kini tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay mga higala sa makasapa, welcome din sa atong programa Jesus is Our Hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo og dako sa inyong makanunayon nga pagsunod ni ini nga programa sa kahanginan.
apan sa gihapon ining taknaa wa pagid pa back to normal tungod kay sa gihapon ni apat pa sa Facebook Live wala pang radyo, but God's will mo abot ra ang panahon back to normal ta, no? Busa welcome sa tanan nga nagsunod nini nga programa dinhi sa Facebook Live. Okay, ako naman ning na-replyan ang mga text messages na daghang mga text. Busa kutob sa mga text nagpakisusi may tungod og kanusa mo tingog pagbalik ang radyo or unsa pang mapunta na bahin sa kwan, dili gid until now dili gid may maka sulti sa inyo og kanusa kay bisan pagani diri ang dia sa kuan diri mga crew diri dili pod sila maka-predict og kanusa gyud kay kuan pa man gi-process pa man. So salamat sa inyong pagsabot. Well, si Brother Libby Higala, sadi pa mo iban og pipila ka mga text message sa cellphone, mas may siguro Brother Libby, nga imong malili diha ang atong monitor aron mahibaw tag diing lugar o dapitan nagagikan ang atong mga pinalangga nga mga viewers. Brother Libby? Okay, daghang salamat Brother John. Maayong gabi sa tanan nato nga mga pinalangga nga mga tigpaminaw, atong mga viewers no sa tibok kalibutan, Pilipinas, ug urban pagnasod sa kalibutan. Kutob sa naglantaw karon ug asa mumundapita karon na nagtan-aw sa ato nga live broadcast, kinasing-kasing mo na mo higala nga gina-welcome dinhi sa tulumanon og gipasalamatan mo na mo sa inyo kanunay pagsunod niini nga programa ang Jesus is Our Hope. Manginaot ni nga doon natay daghan nga mapupo makuha nga mga kasayuran, mga kamatuoran pinaagi sa atong pagsunod dinhi sa ato nga tulumanon sa Jesus is Our Hope. Alang sa mga listeners sa radio, so pailob lang yun sa atong mga higala, di magod tagna ang panahon nga dunay trouble, no? Nga pailob lang ta, pero okay ra kay nag-live manggihapon ta sa Facebook karon. Aniya, tanaw na lang mo. Lurin lang yung cellphone, makatanaw mo sa ato nga live broadcast. Sa mga naay amplifier, na-load yung cellphone, i-connect na niyo ito sa inyong amplifier, maglanog-lanog lang gihapon higala ang ato nga programa diha sa inyong mga silinganan. Palihog lang po sa ato mga pinalangga nga mga viewers, mga followers sa program, palihog atong i-share mga higala. No, dito makuli pag-share nga to sa ato mga friend sa ato nga programa para po sila makapanaw o niya makapaminaw sila sa mga kamatuoran nga atong iyagyag din higala sa kahanginan. Okay, pwede naman makahinahinay og padala og mensahe diri sa ato nga programa diri sa comment section nato sa Facebook sa DYCM Bugo Adventist. Kay panahon na nga atong sugdan pagbasa mga higala ang inyong mga mensahe. O ni atangin ninyo ang pagtubag sa pangutana ay doon na mo ikahigyonan higala sa pag-participate sa atong diskusyon, makahatag bugdugang tubag sa pangutana nga atong hisgutan dinhi sa ato nga programa. Aniya, sublion ako ang tanan, gina-welcome na to. Pwede makatext mo sa among mga number ni Brother John nga among ipahibaw kanunay ninyo or diri sa ato nga messenger higala kang Brother Libe Clavis nga messenger, no? Maka-text, maka-message mo diri aron ato sang mabasa dinhi sa ato nga programa. Okay, ato na ning sugdan pagbasa mga kahigalaan ang mga mensahe nga ato nakita sa screen. Okay, niya si Kapaglaom RMB. Okay, maing gabi ini mo Kapaglaom RMB. Salamat sa imong pagpray niini nga tulumanon sa Jesus is Our Hope. O niya po si Brother Neil Guarin. Thank you po kaayo sa paglab ninyo sa ato nga program o pagpray sa atong programa. Maginampo ay lagi ta mga higala. O niya po si Sister Ginaline Lumuntad. Maayong gabi, Sir Libby.
o Kuya John. So good evening Sister Jenalyn diha sa Takup, San Remigio, Cebu. O niya po si MG Istoy. Good evening good evening ninyong duha, Brad John o Brad Libby. God bless. Okay, God bless also MJ Istoy. Thank you kayo for watching always our program. O niya po si Brother Ronilo Itang sa Saudi Arabia. Maayong gabi na usab kaninyo, Brother John og Kuya Libby, og sa makaigsunan nga makanunayong naminaw og sa mga nag-view karon niini nga programa sa Jesus is Our Hope. God bless sa tanan. So God bless also Brother Ronilo, ang Dios kanunay magapakig-uban kanimo. Aniya nas MG Istoy, thank you sa paglab sa ato nga program ug pagpray. Maingon man kang Brother Millions Silasol, salamat po sa paglab ug pagpray. Aniya ni asad si Ma'am Mian Fuentes. Mayong gabi ninyong tanan, Brother John, Libby, og sa tanan nga naminaw. So good evening nimo diha, Ma'am Mian diha sa Texas, Texas pa ba dito? Salamat sa pagpanood, ma'am. Ang Ginoo magapanalangin nimo din sa Norway. Norway. Salamat nga dula paghapoy time nga imong gigahin sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Nya magampo mi maghangyo mi nimo i-appeal sa imong mga pagampo, lalo na sa inyong GC sa 5 ka mga nasod sa inyong GC. Hangyo mi, ma'am, i-appeal pagampo ning ato nga program kay dili ni Yano usara ni kaubos o gamay nga programa, pero nagpakita ang Dios og tabang niini nga dunay daghang mga kalag nga nangakabig sa tiilan niya sa nagkalain-laing mga lugar, dapit especially sa Negros, Oriental, Occidental ug sa palibot nga mga dapit, and God knows for it, no? So ako nagtuo nga aduna pa yung mga himala o mga kahibulungang butang nga ipakita sa Ginoo kung kita magtanabangay sa pagampo. So i-appeal sa inyong pagampo kining ato nga programa nya bilang ingnon na lang kamo ka-partner o kabahin dinhi sa atong radio ministry diri sa Pilipinas. Thank you so much, ma'am. Niya po si Brother Richard Burden Belarde, amo ni sa Texas radyo, no? Dito sa Texas. Toronto, Canada. Toronto, si Brother Canada. Richard kananaan Burden kananaan Galarde. Si Mami Ann Fuentes sa Norway. Anya ingong mensahe, maayong gabi mga kapaglaom. So good evening Brother Richard Burden Belarde. Anya niya po si Sister Gay Marie JJ. Salamat po Sister JJ for praying always our program and loving our program. So thank you kaayo. Anya niya po si Christy Layon diha ni sa Argawanon, San Remigio. So may gabi ni Mr. Christy uban ni Brother Noli, yung family, mga Layon family diya, mga kabatan niya, may gabi mga Larga o mga Likigan family. Kaniya salamat sa pagpray o paglab sa ato nga programa. Kaniya, brother, salamat po. Salamat kayo, Sister Mian Fuentes. Okay, ato ning lalikyatan una paglantaw ang pikas nga monitor, mga higala. Tagdon tani ang mga kahigalaan nato, makaigsunan nga atong mga nagsunod sa programa, mga nag-send og heart, ang uban nag-like sa ato nga programa. Unahon tani pagtagad kining mga nag-send og heart, nagpasabot nga ilang gilab ang ato nga programa. Niya si Linabog Monchadora Nas, Janeth Dehito Ignalig, Ginalyn Lumuntad, Anita Cabaluna Claves, Scout Ranger Senior, Ronilo Itang, Mian Puentes, Rosa Lalican Iscario, Florida Amores Sigarino, Nunahani Monterde Punay, Arlene Bulambao Oliamot, JJ
Borasca Ariel Velez, Nika Banyares Lipon, Joan Goliemas, Eliami Katamko, Ayan Kevin Darutan, Michelle Aragon, Merifel Vargas, Roy Nimel, Nerfi Pedrano, Ria Katamko Alburo, niya po si Luel Nodalo Estrira, Nel Guarin, og si Kapaglaom RNB. Okay, mo ni mga nag-send og heart sa atong programa, o ni aritas mga nag-like, mga higala. Ato nakita din si Brother Rufino Moreno, Tris Jamin Jaime, Salome Adams, Rold Soto Tams, Junior Nueva Clavis, Plinius Jezebel, JF Jiponski, Atits Arizvi, Richard Burden Villardi, Jonathan Villacasten, Giovanni Inganyo Bayo, Roylisa Sayod, Navigator Flores, Oliver Iyagi, Ray Costaniela, Aniceto Priscilias, Miliod Silasol, Jerry Lumuntad, og G. Merced. Okay, muna ato nakita mga nag-like sa ato nga program, o ni ato sa nakita din si Sister Arlene Bulambaw Oliamot. Good evening ninyo, Brad. I'm watching from LPC. So good evening nimo, ma'am, o niya ubansad ni Brother Oliamot. So good evening nyo diya sa LPC. Okay, ato tahigala sa ato nga messenger, ato sa ling tagdon kay niya po mga kahigalaan ato nga nag-like, ang uban nag-love sa ato nga program. Di ato nakita din niya si Mali de la Cruz. Okay, thank you kaayo Mali de la Cruz, or kasi ni siya Bila. Hello, kumusta? Kumusta sad Sister Mali de la Cruz? O niya sad si Sister Chari de la Cruz Nugas. Salamat po sa pag-send og heart, Sister Chari. Diha sa Babuli niya, kumusta og ang imong tibok family? Tanan na to masilingan sa Babuli. Welcome sa ato nga programa. Niya sad si Jumar Kulis Gabaton. O niya, kita sa dato si Rolls Soto Tams. Niya po si Ma'am Celia Arrogante. So good evening ni mo, Ma'am. Niya, good evening po ni Dr. Bin Arrogante. Asa mamoron dapita na mo sa Amerika. Niya, niya pag itong tanahon niya sad si Brother Rufino Moreno, Amilito de la Cruz, si Brother Ami ni, ang manghod ni Brother Jameson. So, maing gabi ni mo, Brother Ami, asa man karong nahimutan karong gabi una. Okay, niya po si Navigator Flores. Salamat po kayo, sir. Asa man ka nagbiyahe ron, kay naamnis barko nagtrabaho gos Navigator Flores. O niya, Ginaline Lumuntad, salamat po sa pag-send of heart. O niya sad si Brother Ronilo Itan, so thank you po for sending heart. Si Abi Suway Bagyo, so good ni mo, Brother Suway Bagyo. Okay, mo ni atong mga nakita ni Messenger Higala, nga mga kaigsunan na to, kahigalaan nga naglantaw sa ato nga programa. Okay, ato sa nakita din si Brother Jerry na Ilon. Salamat po sa paglab o pagpray, Brother Jerry diha sa Punta na Ilon. So good evening sa tanan natong mga brad o mga sis, pads o mga mads, atong mga friends diha sa na Ilon, Bogo City, Cebu. So thank you kaayo sa inyong pagpakikuban. O niya, padayon tangat sa Nigala, atong ihatag ang panahon ni Brother John alang sa pagbasa sa
pangutana nga mo'y atong tagdon karong gabihuna. So makahimog yan po pag-send og messages kay ato nang basahon karong taod-taod. Niya di ato nakita si Brother Rodolfo Bantilan. Thank you kaayo sa pag-send og heart og pag-pray sa ato nga tulumanon. So Brother John. Okay, lagi nga salamat Brother Libby ato ning ato ning tagag pagtagad ning pangutana ni Glenn Iscario. Brother Glenn, salamat kayo sa imuhang pangutana unya salamat sa time nga imong gihatag sa paghisgot-hisgot mahitungod sa Biblia. So makalaom ka nga ako I'm ready, di lang anytime kay naa man time nga importante, pero sa panahon nga dili kayo ko kuan hiktik sa akong mga gimbuhaton, tagaan tagyog kag panahon, no brother kanana ang Glenn sa imuhang kuan sa imuhang giingon nga basin og makadisturbo ka ako maguning trabaho Brother Glenn. So ang mga tawo nga muduol sa ato parte og Biblia ato ginantagaag panahon. So ingon ani Brother Glenn ang imuhang kuan ang imong pangutana. Sir, dugay na ko nga nagsunod sa inyohang programa. Kinsa man sa mga sabadista nga nalangit na kay sa Katoliko, si Kristo ang nagtukod sa Katoliko, unya pagkayab niya sa langit, simpre iya gyung gidala ang atong mahal nga inahan nga si Maria. Okay, salamat kayo Brother Glenn, no, sa imuhang kuan, sa imuhang pangutana. Kinsa man sa inyo nga mga sabadista nga nalangit na kay sa Katoliko, klaro kayo si Kristo ang nagtukod sa Katoliko o pagkayab niya sa langit, sure gyud nga iyang gidala ang atong mahal nga inahan nga si Maria. Okay, daghang kayong salamat niini Brother Glenn, no? Ug mahitungod anang imong mga panghuna-huna o gihuna-huna, dili lang ko manginlabot o dili ko manghilabot ni ana, pero ang amo lang dire ang pagpasabot. Ingon ni ana ra Brother Glenn, usahay manggod hatagan mi diri og mali ba nga interpretasyon nga kami nang hilabot og nang daot. Ang amo diring hisgutan tanan nagagikan sa inyo nga mga listener, mo nay tagaan namo og pagtagad. Wala gid mi makuha ni anang manghilabot o mangdaot mi. Ang amo rang tuyo ang pagpasabot may tungod sa pulong sa Dios, kay sugo man na sa Ginoo nga iwali ang maing balita, so magwali ra gyud ta. Lagi may mga panahon nga kamo diha dili gid mahimuot nga maminaw sa among hisgutan dire, kay inyo manggong gihuna-huna nga kamo gidaot o kon gihilabtan. Pero hinumdumi gyud nga ang pulong sa Ginoo gipanginsama ni sa espada nga duay sulab, o sa Hebreanon 4:12, ang pulong sa Dios buhi nagalihok nga gamahanan, hait pa sa espada nga duay sulab. Ang espada makasamad gyud na og masamdan gani ka, sakitan ka man gyud. Mauni ang bation sa usa ka tawo nga naa siya sa sayop nga baruganan og pagtuo, panahon nga madungog ni ang kamaturan, sakitan gyud siya. Pero among pilion nga mas masakitan mo nga nasultian mo sa tinuod o sa kamaturan, kaysa naman dili mo masakitan magpabilin ra gyud nga kamo nalimbungan. Well, mahitungod nga nang imong pangutana, kinsa man sa mga sabadista nga nalangit na, kay lagi ang Katoliko naman kay si Kristo ang nagtukod sa Katoliko unya pagkayab ni sa langit, klaro nga iyang gidala ang atong mahal nga inahan nga si Maria. So Brother Glenn, kana lagi di lang gid ko manginlabot o manghilabot anang bahina kay imo manang huna-huna, pero lagi kini nga programa nagbase manis mga kamaturan dinhis Biblia. Inoon natay hisgutan usahay may tungod sa mga referensya, pagpamatuod gyud nga kita nagsubay gyud sa insakto. Okay, may tungod anang imong giingon nga kinsa sa among mga kauban nga mga sabadista, ingon nimo
Actually, Brother Glenn, bisag asa ka mutuyok sa kalibutan, kay bisag asang sukas nasod sa kalibutan, makita ginini mong Seventh-day Adventist, wala gig kay makuwag Sabadista. Bisan din is Pilipinas, tuyok ko nimo, wa kay makita nga naay simbahang nagbarog ang gihanglag Sabadista. Ang official name, Seventh-day Adventist Church. Unsay ipasabutan ng Seventh-day Adventist Church, nagbantay sa kapitong adlaw, naghulat sa kadong pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo. O iglesia or pondok, nagbantay sa kapitong adlaw, nagahulat sa kaduang pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo. Mo nay gipasabot og kinanaang sa Seventh-day Adventist. Pero nga naman nga inyo bisag wa mi nagpaila ana, pero inyong giila o gihuna-huna nga kami mga Sabadista. Hinuon di mi masakitan ana, ha? Pero wa gid mi nagpailang Sabadista mi. Ang amo Seventh-day Adventist nagbantay sa kapitong adlaw, naghulat sa kadong pagbalik ni Kristo. Karon, nganong nahimugso man na kanang ngalan nga Sabadista? Tugod na sa among pagbantay sa adlaw igpapahulay nga mong adlaw Sabado. Muna diha na namugna nahimugso kanang tawag nga Sabadista kay Sabado ang among gibantayan nga igpapahulay according to the Bible. So, kung imong tan-awon, doon na po'y gitawag mga Dominginista o Dominginista. Kinsa man ni sila? Ang mga Sabbath breaker ni nga mga nahimo silang Sunday keeper. Mo na gitawag og mga Domingista or Dominginista. Pero wa lang gid na mauso ay ang nauso Sabadista. Lagi kay nagbantay sa aling papawlay Sabado. Well, kanang imong gihisgutan ba ato ning anam-anamon, ha? Kanang ato ning anam-anamon. Kanang giingon nimo nga Sabadista o niya si Maria to anas langit kay pagkayab ni Kristo dito sa langit. Siyempre ang atong mahal nga inahan ahog gidahag dito ni Kristo sa langit. Imo man ang bana-bana, imo ra nang huna-huna, ha? Imo nang huna-huna. Pero nahibaw ka ba, Brother Glenn, nga kining imong gihisgutang Maria nga inhan sa atong Ginoong Hesukristo Sabadista ni? Nahibaw ka ba ana? Ha? Nga kini Sabadista ni? Nga naman, kay lagi ang pulong Sabadista nahimugso na tungod kay nagbantay sa adlaw nga igpapahulay. Well, ato kununing basahon kung kinini ang si Maria Sabadista ba? Okay. Dini ato ning kuan namig hisgutan ni ang santos nga Biblia, no? Kani nga Biblia gibinisaya ni Pare Manuel Yap. No? Niya kung atong hisgutan dinhi niya sumala sa gihisgutan sa kananaang Lucas kapitulo 23 bersikulo 53 ngadto sa 56 dinhi sa Lucas nya pamatiin niya kay ato ning basahon. Okay. Kini dili magkaigid ni ingon nga sanay ni kay kuan mga Roman number maguni nga gikuan ading Biblia. So ang atong mga bag-ong tubo karon kuan na kanana ang maglisod daan ni kay wa na gikuan na maguna ang Roman number. Wala na ang kuan ron kanang kuan giwala na maguna ilisan naglain. Pero niya sa kinini ang Lucas kapitulo 23 unya dinhi sa dinhi sa 54 og kinini ang 53 paingon sa 56 dinhi sa Lucas. Okay, atong basahon na balikon nako, ha? Nganong gitawag og mig Sabadista kay nagbantay sa igpapahulay nga Sabado. Unya kining imong gihisgutan nga Maria nga inahan sa atong Ginoo gidala sure gyud nga gidala ni Kristo ang atong mahal nga inahan dito sa pagkayab niya sa langit. So ato ning basahon dinhi sa mao nga bersikulo nagingon dinhi nga sa 53 ngadto sa 56 niya kanang nagingon dinhi kaniyang nahugos na siya miputos og habol og mibutang kaniya sa usa ka lubnganan nga linungag sa bato din wala pay taong nahimutang ug kadto adlaw igtatagana og ang Sabado nagasawm-sawm na. Tanaw ha? Sabado nagasawm-sawm na sa meaning nagsugod na
ug ang nagsunod nga mga babayi nga uban kaniya nangabot gikan sa Galilea, nakita sa lubnganan ug giunsa pagpahaluna ang iyang lawas ug pagpamauli nangandam og mga pahumot ug mga haplas ug sa Sabado na mahulay sila sumala na mahulay gayud sila sumala sa sugo. So dinha gisgutan pa wa paingan mga babayi. Ilang nakita ang patay nga lawas ni Jesus nga gipahiluna didto. Unya og ang mga babayi nga misunod sa kang Ginoong Hesus na mauli sila og sa pagkasabado na mahulay. Nan kinsa maning mga babayhanaa nga namahulay pagkasabado. Kung atong basahon dinhi sumala sa Mateo 28, gisgutan 28:1 nga kining mga babaeng gisgutan mauni sila si Maria og ang Maria ang inahan ni Jesus ug Maria nga kadtong gitawag og Magdalena. Sila na mahulay sa adlaw nga Sabado, meaning atong maila ug matawag pod nga sila Sabadista kay dili man adlaw Domingo ilang gipahulayan Sabado man. Kung imong basahon sa Tagalog version, nagsulti sa 28:1, nag-ingon makaraan ang araw ng pamamahinga, pagbubukang liwayway ng unang araw ng Sanlinggo, pumunta sa libingan ni Jesus si Maria at ang isa pang Maria. Busa kining Maria nga imong giapil nga inahan ni Jesus dinis imong pangutana nga sure gyud nga pagkayab ni Kristo gidala sa langit. Ang tinuod pagkasulti, Brother Glenn, wa gid kay makita o makalap nga kamaturan o ebidensya niya na kung Biblia mo'y ato nga pag-usapan. Ingon niya na. Unya, karon sa diha nga si Kristo mikayab sa langit, wa gid marikod dinhi sa Biblia nga sa pagkayab niya sa langit, gidala niya sa Maria. Imo ra man na nga mga inyo ra na nga mga kanang inunta mga dinahom-dahom sa inyong mga panghuna-huna nga kung sa Tagalog ba isang kuro-kuro at haka-haka lamang na wala namang sapat na pagbabasihan. Mga bana-bana ba lang na ninyo tungod kay si Maria inahan ni Jesus unya matud pa dili gid siya ma-sure gyud nga pagkayab ni Jesus dito sa langit gidala niya ang atong mahal nga inahan nga si Maria. So meaning nga sa Katoliko na anay na langit mao na nga nangutana ka o kinsa may nalangit sa Sabadista. So ato narong anam-anamon sa pagpasabot. Sultihan ka nako dinhi sa pagkayab ni Kristo paingon ngadto sa langit, Brother Glenn, walay gipamatuod nga dunay iyang gidala si Maria. Pamatii sumala dinhi sa Buhat kapitulo 1 bersikulo 9 ngadto sa 11 niya atong basahon nagingon dinhi. Og sa nakasulti na siya niini samtang nagtan-aw sila na isa siya sa kahitasan o gibayaw sa usa ka panganod hawa sa ilang mga mata. Tanawa ang bawat lusok o termino sa mga pulong na isa siya sa kahitasan. Meaning siya usara kay og sobras usa sila unta. Giingon na isa sila sa kahitasan pero gini na isa siya sa kahitasan o gibayaw sa usa ka panganod hawa sa ilang mga mata. O niya atong basos Jis. Og samtang na nagtutok pa sila sa langit, sa nagpaingon siya sa itaas, tanawa, nagtindog tupad kanila ang duha ka tawo nga nagbistig maputi. Og miingon kanila, mga taong Galileanhon, nganong nagatindog man kamo dinhi og nagatutok sa langit? Kining maong Jesus nga gikuha gikan kaninyo ngadto sa langit, mubalik raunya siya raunya sa paagi nga sama sa inyong nakita sa iyang pagsaka. So sa pagbalik pagkayab ni Kristo sa langit, siya ra gyud wa gid ingon nga may record nga gidala niya sa Maria. Unya si Maria ra di ay dadon, si Jose nga bana ni Maria. Nanuwa man nimo apil sa imong hunahuna nga gida, si Maria ra man gyud. Kining mga bahina, Brother Glenn,
nagkinahanglan ni og dugang mga pagpamatuod sa kasulatan, kay ang pulong sa Dios kamatuoran maila na nga ang imong hunahuna kamatuoran kung gipamatud-an sa kasulatan sa pulong sa Dios. Nganuman kay ang Juan 17:17 naingon, balaan na sila pinaagi sa kamatuoran, ang imong pulong mao ang kamatuoran. Kung kana nga mga panghuna-huna nimo aduna pauntay prueba nga ginapamatuod dinis bala ang kasulatan, kana kamatuoran. Pero ang kamatuoran nga gisulti dinis Biblia, pagkayab ni Kristo ngadto sa langit, siya lang wa gid ingon nga may gidala nga Maria. Na isuot kana nang siguna sa imuhang kuana gi-text dire karon. Kung ato na nga palungtaron nga si Maria gidala na dito sa langit, wala man kay record, wala man kay mabasa mahitungod niya na. Mga bana-bana og imbinto lang na sa hunahuna sa tao nga wa gyoy igo nga basihanan nga maoy kamatuoran. Kay sa pagbalik ni Kristo, dili naman pud ingon nga siya na lang usa, kay daghan naman siya kauban, kay ang mauban ni Kristo ang iya ng mga manulunda sa langit. Amo iyang pagbalik, pero wa gyapon hisguti nga may Maria nga iyang dad-o na po dinis kalibutan, ganhin niya igbalik dinhi, kay sa atong gibasa kaganina ingon sa duha ka taong nagbistig maputi, mga taong Galileanhon, nganong na nagtutok man kamo paingon sa itaas, kining Jesus nga gikuha gikan kaninyo mobalik ra unya sa paagi nga sama sa inyong nakita sa iyang pagsaka. Wa man to sila makakita nga kang Maria gidala ni Jesus. Inyo ra nang huna-huna og bana-bana. Unya mo ingon mo nga kananaa nga may nalangit na sa inyo, oy wala pa oy. Ano man tungod kay si Kristo misaka siya sa langit, unya gipamatud-an nga mobalik siya sama sa ilahang nakita. Ang pagbalik ni Kristo dili na siya mag-inusara, kay muuban man saya ang mga anghel sa langit. Tanawa ragod sumala sa gisgutan sa naunang Tesalonika kapitulo 4 versikulo 16 nagingon, kay ang Ginoo gayud unya ang manao gikan sa langit inubanan og singgit sa pagsugo og sa tawag sa punuan sa mga manulunda og sa tingog sa trumpeta sa Dios, og unya ang mga nangamatay diha kang Kristo muuna sa pagpamangon. Tanawa ha, kay ang Ginoo gayud unya ang manaog gikan sa langit inubanan og singgit sa pagsugo og sa tawag sa punuan sa mga manulunda. Mga manulunda muuban sa iya ang mga manulunda igbalik ni Kristo. Atong basahon sa Mateo 25:31 og unsay gihisgutan nini, og inig-abot na unya sa anak sa tao. Kining gihisgutang anak sa tao referido kini ngadto kang Kristo. Og inig-abot na unya sa anak sa tao uban sa dakong himaya, uban sa mga manulunda siya magalingkod diha sa iyang mahimayaong trono. Mauba na ang mga manulunda ni Kristo sa iyang pagbalik ining kalibutan na siya magalingkod diha sa iyang mahimayaong trono. Usa sa tumong og katuyuan ni Kristo sa iyang pagbalik mao nga ang mga matarong dad-on dito sa langit. Unya kamong naghuna-huna mo nga ang nangamatay tuan na sa langit ang nangamatay, naghuna-huna mo nga dunay nalangit sa inyo, inyo ra nang huna-huna, kay si kinsa may nagdala nila didto og giunsa man nila pagkatultol, asa man sila agi, asa man sila unsa may ilang gigamit nga mga kahimanan nga makaabot didto sa langit, nga wa pa magani mo makaadto dito sa nahimutangan ni Brother Mike Berden sa Toronto, Canada, na makaabot na noon mog langit. Wa pa mo kaabot dito sa nahimutangan ni Ma'am Mian Puentes sa Norway. Una maabot na noon mog langit, patay pa. Ang pag-adto og langit ang ato panang hulaton kay mubalik man si Kristo unya iyang kuhaon. O tanawa ragod Juan 14:1-3 si Ginoong Hesus miingon,
Amator pa niya, kinahanglan dili magkagool ang inyong kasing-kasing, sumalig kamo sa Dios ug sumalig kamo kanako. Sa balay sa akong amahan aduna ditoy daghang puloy-anan, kun dili pa moingon baunta ako kaninyo nga moadto ako aron sa pag-andam og lunaalang kaninyo, nga kun makaadto na gani ako ug makandam og lunaalang kaninyo, moanhi ako pag-usab ug pagadawaton ko kamo nganhi uban kanako aron nga kung diin gani ako ato usab kamo. Malinaw, Brother Glenn, ang gihisgutan nga si Kristo sa iyang pagbalik, kuhaon niya, dadon dito ang mga matarong, unya papuyon ni anang puloy-anan nga iyang gitagana. So ang pag-adto og langit dili na pwede nga mahimo ra na sa usa ka huna-huna og paningkamot sa tao, kay si Kristo ang moanhi nya kuhaon dadon didto. Pamatindugang pamahayag sa 3:20 sa Pilipos, nagingon apan kita mga pumuluyo sa langit, o gikan niini atong ginapaabot ang manluluwas ang atong Ginoong Hesukristo. So ang gipasabot dinhi ni Apostol Pablo nga ang mga matarong ang ilang mga ang atong pagkapumuluyo didto sa langit, tungod niya na gipaabot nato ang atong Ginoong Hesukristo. So naghulat og nagpaabot og naghuna-huna ta nga dunay mga taong tuan na dito sa inyong mga kaubanan dili na gipadayag sa Biblia, kay si Kristo moabot, mo'y mukuha og unya sa puwangon sa mga panganod. Pinadayag 11:12 nagingon, unya nadungog nilang usa ka makusog nga tingog gikan sa langit nga nagingon kanila, saka kamungari og ang ilang mga kaaway na nagtan-aw kanila nga nagsaka sila sinapuang sa panganod paingon sa langit. Sa unsang paagi ang pagsaka o pag-adtog langit? Sa puwangon sa mga panganod. Kanusa ka na mahitabo sa panahon sa pagbalik unya sa atong Ginoong Hesukristo. Busa ka nang inyong hunahuna og mga dinahom-dahom nga duna na mo'y mga kaubanan nga naadto sa langit, kinsa may nagdala nila dito og giunsa man nila pagkatultol, nga wa pa man mubalik si Kristo. So Brother Glenn, pamalandunga kining mga bahina. Kung nadungog nimo na og nabati, himo kuno aber ang gihimo sa ubang mga tumuluo, sumala dinhi sa kanani ang dinis gisgutan o sa buhat 14 kanana 17:11 sa buhat niya atong basahon no unsay ilang gihimo nagingon dinhi. O kining mga Hudiyo mabuot pa kay sa mga Hudiyo dito sa Tesalonika, kay kini sila midawat man sa pulong uban sa bug-os nga pagkamasinabuton og sa adlaw-adlaw nagtuon sa kasulatan sa pagsusi kung tinuod ba ang mga butang nga gisagilon kanila. Ang gihimo sa mga nangakabig o unang tumuluo sa una, ginasusi nila ang kasulatan adlaw-adlaw aron sa pagsuta kung tinuod ba ang mga butang nga gikasugilon kanila. Kung gikasugilon man sa imo, Brother Glenn, nga si Maria tuan na dito sa langit kay gidala ni Hesus pag-adto niya dito, sulay kuno pagsusi ang kasulatan aron masuta mo og tinuod ba ang mga butang nga gikasugilon nimo. Pero timan igyod nga si Kristo mobalik, unya dadon niya dito ang mga matarong papuyon sa langit ng puluyanan. Mabuhay ka, Brother Glenn. Si Brother Libby maghatag dugang pagpatinaw pagpasabot niya mga baina. Brother Libby? Okay, daghang salamat, Brother John. Ato ning basahon mga higala ang mga kahigalanto nga nidugang, nga naglantaw, nagig-uban nato nga sa screen karon. Okay, ni si Brother Domingo Bunukan, maayong gabi, Brother Lib ug Brother John. Nagtan-aw ta karon sa ato nga programa, maayong pagsunod. Nini nga programa sa tanang mga kaigsunan, wala pagyod ta sa radio, Brad, no? Wala pagyod. Okay na po si Brother Moises Alex Deban, salamat po sa pagpray o paglab. Si Marlon Rowley, salamat po sa paglab o pagpray, Brother Marlon. O niya po si Federico Fride Filicano. Mayong gabi ninyo diha, Brad John o Brad Libby o sa tanang mga nagsunod sa programa sa Jesus is Our Hope o sa og nag-live watching ko diri sa San Fernando, Cebu og naminaw usab ang akong asawa si Chris Filicano
ug ang akong anak si Mary Rose Pelicano diha sa Lawis Housing, San Remigio, Cebu. So thank you kay Brother Freddy. Nga salamat sa paglab ug pagpray. Okay, niapod si Dong Bob Rituya. Good evening to all viewers and listeners og ninyo dong. So good evening also Dong Bob Rituya uban si mong family. O niya si Marlon Rote. Mayong gabi Brad Libby og Brad John, Brad Palihog o kog ampo sa kuang pamilya sa akong igsuon si Nelly Rote og labi na sa pamilya Lobero. Okay, maras kamotis ni. Okay, ato ning tanawon makadiot higala ang pikas nga monitor, ato ning tanawon mga nahidugang naglantaw karon ni si Lane of Keria. Okay, ato pa ning tanawon ning uban iskan tani mga higala. Niya po si Roselyn Mainit sa Germany. Niya po si Lilian Santing. Niya si Robas Woody, Lovely Elosorio. Niya po si Ruby Bachencela. Niya si Brother Jojo Cordoba. Okay, niya po si Buraska Ariel Velez. Okay, maayong gabi. Niya asad si Nika Banyaris Lipon. Ato pong nakita si okay, Merifel Vargas. Niya po si okay, aritas sa pikas mahigala. Aritas may nahidugang nga nag-like sa ato nga program, ato ning tanawon. Niya si Brother Abraham Dehito Senior. Ako rin igagaw, Brother Libby. Sorry sa akong igagaw nga butan. Si Brother Bring. Brother Bring, salamat sa pag-view. Nadana gini mo si mong lawas. I'm so blessed ka kapoy ka nag-view man ka. Thank you so much and God bless you and your family. Niya po si LC Petogo, Brother Amay ni sa San Jose. Niya po si Nathaniel Lucero Jr. Ato po nakita si Brother Alvin Risoor. Okay, niya po si Brother Junior Nueva Claves, Antonio Itorma, Bob Rituya. Niya tanawang patay niya po si Sister Vina Kustan Kamay. So may gabi ni mo Inday Vina. Niya po Dolores Talio Arquiliano, Plinius Jezebel. Okay. Niya po si Roy Lisa Sayod, Oliver Yagi, Ray Costaniela. Niya po si okay, Brother John Piket. So thank you kay Brother John sa always pagsunod sa ato nga programa. There's atong messenger niya po si Mads Merlin Derder. Mayong gabi sa duha. God bless. Okay, God bless also Mads. Niya po si Je Gay Marie Kalapuan. Niya po si Dong Sinser Sumalinog. Niya po nakita si Nicky Sumalinog. Niya po si Sara Katampatan Elpidia Coro. Niya siya mensahe, mayong gabi natong tanan mga igsuon og ang Dios magagabay og magauban kanunay kaninyong tanan. Okay, thank you kayo. Niya po Gina Gunilamos Larisma. So thank you kayo sa mga rose nga gisend og kamot nga nagpray. Okay, adto na ta mga higala sa paghatag og dugang tubag sa pangutana nga gipadangat dinhi sa ato nga tulumanon. Okay, ni Apos Lilian something diay nag-send siya og kamot nga nagpray. So thank you kayo. Ang yung sa to paghanay niya ang pangutana, Brother John? Ang iyahang pangutana, Brother Libby, kinsa man kuno sa ato nga kaubang sa badista nga nalangit na kay sa Katoliko, si Kristo ang nagtukod sa Katoliko ug pagkayab niya sa langit
Sure good nga gidala niya ang atong mahal nga inahan si Maria dito sa langit. Okay, thank you kayo no sa nindot sad nga pangutana ni Brother Iscario. Glenn, Glenn Iscario. So na may mga Iscario diha nga mga Adventist sa Madridihos. sa Bantayan Bantayan Island. Aniya napod si Ma'am Claire diha Iscario. Napod diha nagka-meet sa dito. Diha sa Bantayan. Okay no, mayong gabi Brother Iscario. Nya salamat sa imong pangutana. Ngutana kag kinsaman sa SDA sa Badista. Sa Badista may gimension nimo nga nalangit. Kasi wala ko no. Ang ko nila Katoliko mo Jesus Christ, langit man og si Maria. Kinsa man ko no. Kanagong pulong sa Badista. Commonly na ila maguna karon nga Seventh-day Adventist. Muni angga ba? Giangga sa mga kahigalaan nato nga nagbantay Sabado, tawgo nila og Sabadista. Kami mo sabot sad mi anak. Paingon Sabadista na sila kay Sabado man sila magsimba. So pangutana kung si Kristo unsa man ka siya? Si Maria unsa man ka siya? Sabadista ba ka sila? Okay. Atong tanawon daw ang Biblia. Arita kang Ginoong kay giklaim nila nga Roman Catholic Church si Ginoong Hesus og si Maria ni na langit. Tinuod man tay supak ka na si Ginoong sa langit. Pero ang pangutana og unsa man to siya? Sabadista, Domingista. Kay ang opposite sa Sabadista, Domingista man. Kay nagbantay sa Domingo. Atong tanaw na sa Lucas Kapitulo 4 versikulo 16. Tanaw na to og unsay nabatasan ni Ginoong Hesus. Sabado ba siya moadto sinagoga o manimba? Sabado ba adto siya dito or Domingo ba? Sa Lucas 4:16 muli atong mabasa. Matapos the Living Bible, when he came to the village of Nazareth, his boyhood home, he went as usual to the synagogue on Saturday and stood up to read the scriptures. Dito na siya sa Nazareth mahigala ang iyang lugar. Anya, he went as usual. Kani usual, yung naandan ba? Sumala siya na batasan, muadto siya sa sinagoga, simbahan on Saturday and stood up to read the scriptures. Klaro ha? Unsang adlaw? Saturday siya moadto dito. Dili Domingo. Kay Saturday man siya adto dito. Manimba si Ginoong Hesus na batasan niya kay tus Nazaret na may sinagoga dito, na may kapilya dito. Nabatasan doon niya. Gikan siyang pagkabata. Hangtod, nahamtong siya. Nabatasan niya nga matag Sabado tuwa siya sa sinagoga sa simbahan. Ipag itong basaw no? Sa 31 sa The Living Bible yapon. Then he returned to Capernaum, a city in Galilee, and preached there in the synagogue every Saturday. Every Saturday. Sa ato ba? Sabadista des Ginoong Hesus. Sabadista. Anya, si Maria. Domingista bas Maria. Atong tanaw na ang gisulti sa Biblia sa Lucas 23, 54-56. Ang Catholic Bible kung basahon. Ang title ni si Jesus gilubong, ang paglubong ni Ginoong Hesus. Matod pa sa maing balita ang Biblia. Birnis kadto og hapit na magsugod ang adlaw ng igpapahulay. Unsa tong adlaw gilubong atong Ginoo? Birnis mga higala. Hapit na magsugod igpapahulay. Nga naman kay igpapahulay, musugod man igkasawop sa adlaw sa Birnis. Alas 3 man to sapon ang pagkamatay sa Ginoo paglubong. Atong tanaw sunahan ang mga babae gisod general ha? Common general nga term, babae. So, apel si Maria Magdalena, Maria Ininusos, kay doon ay grupos kababayan sa una.
ang mga babae nga misunod kang Hesus sukad sa Galilea. Mikuyog kang Jose og nakita nila ang lubnganan o giun sa paglubong didto ang lawas ni Hesus. Unya na mauli sila og ilang giandam ang pahumot og ang ididihog sa iyang lawas ni anang adlong igpapahulay pagkasabado na mahulay sila sumala sa gisugo sa balaod sa ato pa si Birhen Maria sa Badista dili Domingista. Dili Romano Katoliko si kuan kay Romano Katoliko Domingista man na. Mo manay angga pod ana Domingista. So sa Badista atong tanawon ni Oyon ba si Sok Fernandez ana? Tanawon na to iyang sulat ni Brother Sok Fernandez ang katong gitawag sa unang panahon og chairman sa Catholic Faith Defenders sa Pilipinas. Na yun siya atong mabasa ninyo sa iyang libro nga nga atong tanawon sa iyang libro nga Argumento Bibliko sa page 10 by Sok Fernandez. Yung sa din si Kristo sa Badista, si Birhen Maria sa Badista. Klaro na basahan niyo higala ang sinulat ni Sok Fernandez. Di-pronounce niya si Kristo sa Badista. So nguta na kag may nalangit ba sa Badista? Tuwas Kristo sa langit sa Badista. Ang atong manuluwas sa Badista. O niya, ang luwason di ay ang Domingista. Ang manuluwas na to si Kristo sa Badista tuwas langit. So ngayon luwason pod ang nagsunod pod sa iyang kinaaya-iyang batasan nga matag adlong Sabado muadto pod sa simbahan mga higala sa Badista pod. Okay, karon si Maria sa Badista pod suma sa pahayag ni Sok Fernandez. Suma po sa Biblia, Sabado pod ang ilang igpapahulay mahigala. Karon, kinsa pa ba'y nalangit mahigala? Okay, sa Hebrehanon 11:5 si Enoch nalangit. Magtutuman po sugos Ginoo si Enoch. Kinsa pa yun? Sa atong mabasa sa 2 Hari 2 versikulo 11. Kinsa ito dito? Si David tuwas langit. O niya, si Moses mahigala nakita dito sa bukid sa pagabalhin tuwas langit. O sabi mo ito hana, oy mga sa Badista ni oy tuwa na langit. O dili to Domingista. O sa to layo rin tinood. O niya, karon si Kristo nagsulti siya sa Lucas 18:20 sa dihang gipangutana siya sa usa ka relihiyosong pangulo og unsay buhaton para makaatog langit. Unsay tubag ni Kristo? Tumanon ang napo kasugo. O sa manas napo kasugo, di magsimbag Diyos na diha. Ang Domingista ka nagsimba mag Diyos. Ang Romano Katoliko may nangutana. O niya, di magbatog Diyos o nagbaton ng pag Diyos. O di kapat na sugo, ang Sabado igpapahulay, hinumduman mo igpapahulay Sabado. O niya, Domingista manoon. Nagsupak man sa sugos Ginoo ang giingon ni Kristo kung gusto pang makaatong langit tuotan niya o niya tumantas iyang mga sugo. O niya arita sunod niyang punto ingon siya din hinga si Maria kuno gida kuno ni Kristo sa langit. Tanaw na to ang pahayag tinuod na mo ni sultis mga CFD Catholic Faith Defender sa ilang gitudlo si Maria kuno wa kuno namatay tuwa kuno sa langit kanang giangko nila ang pinadiagnos si Ono. O niya, sumala po silang pagtulunan na si Maria Kuno did not die but was taken bodily heavenly, therefore does not have a burial place. Muna ilang pahayag po nila. Pero nagka-contradicto mga higala. Nga naman, kay sa Catholic Encyclopedia, sa Church Fathers, sa Summa Bible and all, amatot po niya itong mabasa, the tomb, lubnganan, of the Blessed Virgin is venerated in the valley of Cedron near Jerusalem. Modern writers hold, however, that Mary died. However, that Mary died and was buried at Ephesus. Pamatuon silang libro nga si Maria namatay gilubong sa Epeso. O niya, si Kristo niya ng panahon na dito na sa langit. So muna nga po yung tinigala nga ang luwason sa Ginoo ang matinumanon dili ang masinupakon sa sugo. Okay ni si Ma'am Gay Charis Lopez, maayong gabi sa tanan. So good evening ma'am.
So, wa naman tayo mga higala, sa di pahingpit tapuson atong tulumanon, niya ang atong timsum. Mga higala, magampo kita. Dalagon ka nga Diyos sa walay katapusan. Salamat sa imong pulong na paabot sa dulungog sa naminaw karon. Tuguti nga magatawag kanila diha sa hustong dalan sa pagpangalagad kanimo. Gipangayo na mo kini tungod lang kang Kristo. Nga matuod nga Diyos ug manuluan sa Amen. Mga higala, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Kini na lamang ang inyong mahigalas kanginan, Brother Libby Clavis, kuning inyong ubos higala gigsoon. Brother John Dinito, magingon sa inyo maayong gabi. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. The Bible may hurt you with a truth, but it will never comfort you with a lie.